Ang tigdas usa ka makatakod kaayo nga sakit. Usa ka tawo makatakod og 18 kalain og mahimong makamatay. Labi na sa mga bata, dali kining mukuyanap og makahatag og mga komplikasyon sama sa pulmonya, dehydration og infeksyon sa utok o kon encephalitis nga mahimong magpakita og mga sintomas sama sa hilanat, kumbulsyon o pagkawala sa panimuot nga posibleng moresulta sa kamatayon ang mga bata nga wala mabakunahan batok sa tigdas. Ang adunay pinakataas nga risgo nga matakdan o maapektuhan sa grabe nga mga komplikasyon busa. Importante kayo ang bakuna aron malikayan ang tigdas o maprotektahan ang kinabuhi sa inyong mga anak. Pahibalo sa tanang ginikanan, sa maabot nga Enero 19 ngadto sa Pebrero 13, dalha ang inyong mga anak nga nagapangidaron og 6 ka bulan hangtod sa 5 ka tuig sa gitudlong vaccination site o pinakaduol nga health center alang sa measles supplemental immunization activity. Libre kini og walay bayad. Luwas og importante ang bakuna para sa proteksyon sa inyong mga anak. Sa panglawas sa katawhan, kauban taoy.